Kitang tanan mga igsuon, pulos ta binuhat sa Ginoo. Mutuo mo o dili? Mutuo. Si Maria, binuhat ba siya sa Ginoo? Binuhat. Binuhat. Nya ngano man nga si Maria nahimo mang inahan sa Ginoo, nga binuhat raman unta siya sa Ginoo. Sa may tubag. Hindi mo siyang inahan. Wa mo itubag. Wa sad ko'y tubag. Okay, ang kitang tanan binuhat ko tas Ginoo. Ang Ginoo wa goy sinugdan o guay katapusan. Nya ngano man hinuon nga si Maria nahimo naman hinuong inahan sa Ginoo. Nga nagsigi magani siya ingon sulugoon ako sa Ginoo. Nya nahimo na noong inahan sa Ginoo. Ang tubag ani nga ang Ginoo may nagbuot nga mahimo siyang anak ni Maria, magbuot di ta. Mo na pag ingos mga bata, buot day mo. Na ako maning pagbuot. Tungod kay ang Ginoo makahimo siya bisan unsay gusto niya. Mo nang why imposible sa Ginoo. Pwede siyang mahimong inahan, pwede sad siyang mahimong amahan, pwede sad siyang mahimong anak. Siya kabuot. Muna nga si Maria nahimong inahan sa Dios tungod kay sa tanang tao sa kalibutan. Siya gyud maoy number 1 nga wa gyud maghimog iyang kaugalingong kabubuton. Dili ba ka maong magbuot-buot. Ang iya ra gyung gusto matuman ang pagbuot sa Ginoo. Mao na nga nahimog siyang inahan sa Ginoo kay musunod man siya unsay gusto sa Ginoo. Be kamo kuno be, himuon mong anak sa Ginoo, sugot mo. Ano anak? Himuon mong inahan sa Ginoo, sugot mo. Kinsay mo sugot din nga himuong inahan sa Ginoo, tas ang kabot. Oh, mao nang di kita mahimo. Kay di man ta sugot. Usbon ako. Kinsa dinhi ang gustong mahimong inahan sa Ginoo, tas ang kamot. Unsam day gusto ninyo? Mahimo mong anak sa Ginoo. Gihisgutan sa nasa itong ikaduhang pagbasa, dili na mo ron mga ulipon, mga anak na mo sa Ginoo. Kinsa man dinhi ang gustong mahimong anak sa Ginoo. Tas kamot. Arang-arang kay nana. Pag yung mga yawanon kayo, di yun mo isas kamot. No? Giingon diri sa unang pagbasa, panalanginan kamo sa kaluoy sa Ginoo ug himuon mo niyang mabungahon, malinawon. Kinsa dinhi ang gustong panalanginan sa Ginoo? Taas ang gamot. Nahurot-hurot nagpataas. Mauna, kita manggod mga mapahimuslanon. Magsigi lang kitag pangayo sa panalangin sa Ginoo, siging pangayo sa panalangin sa Ginoo, pero suguo na kita sa Ginoo, di mo sugot. Liwat gid mo sa inyong mga anak. Kanang inyong mga anak ba, sig pangayog kwarta, sugo asa mo sugot. Patingig naong, gahi pas dukot. Liwat Dios mga sakristan, andito joke. Buotan ganun itong sakristan din eh. Ang asa sila naliwat. Kaya bang may lang mangayo, pero di magpasugo. Naapil na rabara ron sa atong mga nasa atong mga kompanya, ng mga trabahoan, mga problema ang mga employer oy. Kaya kusog kay mo demand o kanang mga bayad kinahanglan gyud minimum unya unsay mga rate diya nga angay niya maogi pangayoon hastang overtime ma-extend lang og 30 minutos mangayo dayog overtime masuko gyud og dili tagaag overtime nya samtang nagtrabaho siging text hapit upat ka oras ang iyang gispend sa siging text tibok adlaw. Nya di gyud mangayo og minosi lang tong akong sweldo ha og upat ka oras kay nag-text ra ko. Ana day niingon. Ana.
Nga minusi to akong itotal tanawa ri tanan ako mga text messages, ang akong pag-email, ang akong pag-Facebook, ang akong pag-upload sa akong mga selfie, i-minus lang to sa akong sweldo, ma'am. Kay na minusan man tong akong oras ato. Nainingon ana. Oh, okay. Pero ayaw tagaig overtime. Suko dayon. Makaron ato na ning sugdan karong tuiga 2021 ang una natong buhaton kinahanglan nga di na ta magbuot-buot. Ayaw pagbuot-buot og pakolor sa imong buhok. Ayaw pagbuot-buot og larot og kiskis ana imong kilay. Ayaw pagbuot-buot og pariban-riban ana imong buhok. Ayaw pagbuot-buot og paputi-puti anang imong lagom nga naong. Ayaw pagbuot-buot diha og pa inom-inom anang pills aron di lang ka mamabdos. Ayaw pagbuot-buot nga magpalaygit. Ayaw pagbuot-buot nga mag-abortion. Ayaw pagbuot-buot nga magdugdog na mo babae og lalaki bisag wapay kasal. Kay di na pwede. Labaw na sa pare. Ayaw mo pagbuot-buot nga magsige mog paris-paris, laki og laki, babae og babae. Di na ta magbuot-buot ana, no? Ayaw mo pagbuot-buot og sa pamilain. Pangangkon anang mga yuta, sig pangangkon anang yuta, hinimo ra banas Ginoo ang yuta. Ay mo pangangkon anang mga tubig, kanang mga tuburan, kay nga naman i-share na kay hinimo nas Ginoo. Labaw sa tanan ay mo pangangkon anang dagat kay hinimo nas Ginoo. Hasta tubig kuralon naway batasan. Kinsa man so naga tubig sa dagat mahimong private property. Di ako sa ako ni experience gini nako ha. Langoy-langoy ko ba kanang tanaw-tanaw na mga isda nga magdagandagan manlupa langoy-langoy isda ba nahiga isda atong maong beach. Class man to nga beach pero dito may sa dili class kay mahal magbayad dito atong class nga kuan. Langoy-langoy na ko ngadto. Nya na may gibabag nga kanang mga styro ba. Suong sa ko dito, anak ko suong ko. Sus gipituhan ko sa guard dito dapat. Ana ano Nako, gabit-bit ra mag-shotgun ko, patay ko na. Kay kadto ko nung tubiga, private na ko no to. Nya maura mang dagata, parat-parat ra mangyapon dito. Ano naman yung na private naman yung niya? Gikuralan na to, anak. PC o kanang nang styro. Sobra anak ay tapagbuot-buot nga nangangko na tas kalibutan mura nagkitay amahan kitay tag-iyas kalibutan to the point nga naguba ang kalibutan gisudlan pagitaning COVID musumad na lang ta COVID lang gyapon nanarba kuno ikaduha nga mas kusog pa ning COVID kay di na madag tap-tap makakita lang ka patay na ka mauna karon sugod karon maglasis na tantanan kay ang iyang radiation perting kusuga makakita lang ka patay ka karon ba pa mag-ilong nawa sunod bata na maginagakay na tangtanan ani nya mahadlok na tang magtinanaway og mo na ning panahon na nga wa nay kapuslanan kanang inyong pag short og mugbo wa nay mo tan-aw ninyo kay ang makakita ni ana mamatay sa kaibog. Apil ng pari. Oy, ayaw, oy. Ay, di na magsig pangangkon, oy. Si Maria wa mangangkon, sulugoon ako sa Dios. Mauna nga naangkon niya ang kinatas ang ranggo isip inahan sa Dios, rayna sa langit ug sa yuta. Tungod sa iyang pagpaubos, naangkon niya ang taas kaayong panalangin sa Dios. Nangandoy ta nga mahunong ning pandemic, nangandoy ta nga mo hunong na ning kagubot karos kalibutan. Hala, magpaubos na tang tanan. Kamong mga asawa, pagpaubos na mo sa inyong bana. Nya pagkuntis mo mga bana, kamo sa mga bana, paubos pud mo sa inyong asawa. Amot, ug saon na ninyo. Ang sawa man be, aron ang asawa magpaubos sa bana. Ang sawa man. Ambot lang ninyo. Ano ako may inyong tutukan, o man ko'y asawa. Kinahanglan ang asawa, dili na mo
mangitar sa bana unsay buhaton. Mangutana na siya dong unsay akong buhaton. Ana, B. Ana na yung tawag-tawag B. Bitukon ka. Na sila mga B, nasa na sila yung sa tanang ubang mutubag nga kana ni kasal ba? May ibog biya sa ko kay wa man ko gitawag-tawag og B. Ako na lang tingin itong hungungang Madrid, B. Yung ating Madrid, ang paruson, tanong ganang pariya ka. Kaning mga B, mga lab, mga langga, inana ba? Anaan ninyo, langga, unsay akong buhaton, ya paglungag dito langga, niya iguman, panglaba niya ha, ana, niya human, panilhig, panglimpyon, siya niya, ikaw langga, isa, matog ko. Isa, sige langga, take care. Ana, kanay buhata. Sige langga, kaon sa kuha. Asa man day ka langga, sayo man kanikaon siya. Muadto pa ko sa akong kabit niya. Ay, take good care. Nya iniglakaw, enjoy. Ana ka. Nya mo ana mo, mga asawa. Kamu sugod gani mo supak-supak, adi mo liwat ni Maria. Ayaw gyud. Ayaw supak-supak, sunod. Nya kamo mga bana, unsaon sa inyo pagpaubos inyong asawa? Ibaw mo. Oh, ako sa inyong tutukan. May magnakoy asawa. Kay kamo man maoy gitawag og haligis pamilya, moy lig-on dias pamilya. Kinahanglan nga lig-on mo baruganan. Unsa may inyong baruganan? Sa may lig-on nga baruganan. Nga hangtod sa kamatayon, imo gyud kong bana. Hangtod sa kamatayon, di gyud ti kailisan, dili sad punan. Hangtod sa kamatayon, dili gyud ti kaatrasan, ako gyud kang sikitan. Kay kani mga bana, mura ba ni kusugay mo distansya sa asawa? Bisag maglakaw, muunag lakaw. Kadaghan akong nasundan, mga asawa nagkugos pas bata, gada pa diris bag, ang bana lakaw nga tog sirit. Muingon ang asawa, dong huwat-huwat sa dong, ya sa nimo diha, oy pas diha. Mao na mga bana, mga buangon na sila. May ra gyud wa ko na bana no. Kay nabana pa ko di na nako buhaton oy. Di jud nako kuyugan akong asawa. Anong biya-biyaan pa mo na, ay nalang nagkuyugi. O gusto ka mo kuyog, alalay na. Imo maginangkop tang kamot anak katong uyab pa mo. Karon na noong 70 na inyong edad. Ang ayan yung mukupot kag maayo kay matumba na lang taw nagpatag. Uy, inig katiguang na, hilasa naman nung magkupot-kupot hinoon. So kamo mga bana, inyo ng katungod ang pagsikit sa inyong asawa. Labi mag-anam na mo kaguwang sikiti nagmaayo kay hapit na matapos. O ikaw sad hapit na sa kamatapos. Daginuton na lang kaayo ang inyong panahon. Ana, niya kamurong din yung mga gulang-gulang na sige pa mog sikit-sikit. Sige pa mog tapad o gigda. Di na no? Oy, maglain na. Ari lang ko dere. Ari ko kusina higday. Ari des kwarto. Dia kamo lang dia ari ko kusina. Sumul na kay mugnaw. Ni maho na mo diyang inununan. Okay, di na sa din taon kapanot brush kay unsa pa may toothbrushan nga wa na sa gipon. Pero ayaw pag inana oy. Pagsikit mo mayo. Lahi man tagod kay di na mo musikit. Ang gusto ra bas Ginoo musikit yun kay dili na mo duha usa na lang mo. Ako lang ning gisgutan kay usahay di takatuman sa atong mga katungdanan nga gihatag sa Ginoo tungod kay ang garbo manggod mo ay mohari nato ang garbo ba sama sad nako pare ako man din higabuot dinhi sa parokya sud sa higayon nga gi-assign pa kus obispo awa gyoy makalabaw nako dinhi maingon ko nya sama ka sige biya dia naon nako mabuhi ra ko gwa mo naon nako kana pay wa koy bahinanas kolekta. Pero di unta na mo'y akong hunahunahon. Nga kung ta hunahunahon gyud nga intak gyud ang tanan. O mobiya ka basta welcome ka gid nako. Nya mobiya ka saon nako. Basta intak gyud abli gina dihang pultahan para nimo. Mao na akong magpaubos ba.
nga sakristan, akong alagaran, pakanon gyud kay mao ra man sa nailang anhion in town sa simbahan. Na magkakaon sa gid ba? Ay niagi ko sa kuana, inaana ba? Mo lagad og jutay nya kaog daghan. Isuod pag bulsa ang uban nagmalipat. Mao man kalipay gud nato, batan-on pa ta, di ba? Ang batan-on ba? Nya nganong mag-uol bang kuana nga niagi naman kuana. Wala pa yun, kaya na sila. So mo da, ang resulta di ay kung kita magpuyo na nga masinugtanon sa Ginoo, na ay kalinaw, na ay kalipay, na ay kahiusa ug labaw sa tanan, naa ang gahom sa Ginoo mulihok dinhi kanato kay panalanginan kita sa Dios. Unsa gitoy tubag nato sa Salmo? Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Wa man mo tigong. Oy choir, unsa man toy tubag? Bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Wala, langit na mo. Pwede na malusno ang choir loft, no? So, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Kinsa may kaluy-an sa Dios? Ang mapahitason o ang mapaubsanon? Ang mapaubsanon. Kaluy-an gina sa Dios. Muna mo ingon jud si Kristo. Ingon si Kristo ba sa iyang mga apostoles, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos? Mao ginagibuhat ninyo nako. Og ang tingog sa mga kabos og mga ubos, ako gyung patalinghugan. Muna si Maria, nagpaubos magmaayo, gikaluy-an sa Dios, ug gihimo siyang labaw sa tanan. Ug tungod niya ng iyang titulo nga inahan sa Dios, kitang tanan nabulahan, kay nahimo sa tang mga anak sa Dios, anak ni Maria. Ang ato na lang rong kuwang, no? Ang pagsunod na lang ni Maria. Mao ni ang atong 500 years sa atong pagkakristyano dinis Pilipinas, ug mausad ni ang tuig nga sugdan sa Ginoo pag usab ang dagan sa atong kinabuhi. Naman sila gitawag og new normal. Karon new normal naman kuno taron. Nakadungog na mo ng word new normal. Tanawa, ang gustos Ginoo karong tuiga mahimo gid tang abnormal. Sa man abnormal, dili lang na new normal, pero abnormal, sobra sa normal. Kana bang ang imong paghigugma sobra sa normal nga paghigugma, kay bisan ang kaaway imo namang higugmaon. Ang imong pagpanghatag sobra sa normal, kay bisan pa ang tanan nga naa nimo imo namang ihatag. Ang imong pag-atiman sa imong balay sobra sa normal, kay kadtong mga way balay imo namang papuy-on sa imong balay. Ang sugo sa Ginoo makapahimo na tong abnormal, beyond normal. Ang meaning ng abnormal or more than normal. Mo na say abnormal. Ang ako sang pagkapari mahimo sang abnormal. Kay sa una, ako ra may gapuyo sa kwarto karon iipon na nako ang madre. Pero adto sa kospikas po ya, di joke lang. Di na mahimo kay abnormal naman sa nang ilang kinabuhi. Ako sad abnormal, solo ba, solo. Abnormal ba niya mong kinabuhi? Laki ka, nya di ka mohikap og babay, abnormal. Nya babay ang madre, di mohikap sa laki nga pare, abnormal. Pero ang kinabuhi sa langit, abnormal. Nga naman, kay didto ang tanan managsuon, ang tanan way sala, ang tanan sulugoon og anak sa Dios. Di ba abnormal? Hala, mag-practice tagpuyo og langit. Niini karong tuig 2021, kinahanglan kitang tanan mahimong abnormal. Liwat ni Maria, grabe ang grasya. Abnormal sad ang grasya. Kay ang Ginoong muhatag nato dili normal nga Ginoo, abnormal. Siunan ka ana, Ginoo siya nagpakatao ug nagpakamatay para sa tao nga makasasala, normal pa kana. Man mumutingog, manindog na ta mga abnormal.